So what's up mga amigo na to diha, may buntag sa iyong tanan, may buntag sa mga nagsigaran yung mata sa kamaro. Na meron diri magkuhag lisensya kauban na to atong pinakabagtik pod nga manginumay sa Team Kurukotoys atong gunner walay lain Jason Buya. So karon diri magkuha daw mig lisensya, so nanami diri nagkuha mig PDC kay one of the requirement maning PDC sa lisensya nya medical certificate din SP. So pag humana na largo na ta sa LTO. Mangutana mo unsa nay tirada na mo diri, so mao na giingnan na siya unsay mga dapat mangbuhaton bago mo sakay ta sa motor. Dapat kung natay motor di ta magkargag checks labi nang natay asawa. Pinaka-importante pud dapat di pud ta manghiram og motor, manghiram pud tag motor atong gasolinahan na rasip kira ni larga nang buang auto na. Larga na wala na nanghin. Katong dagana murag wa po kabalo ato og dugay ba to mo balik or dali ra to kay murag putoy man largo basig napahapit-hapiton tulayan ra delikado na delikado pero nibalik ra dayon makita na nato diaw tora nimbali ng aktor dali ra kay kabalik ki banking 2.0 siguro na niyang smash na to diha mo nakakuha din siya PDC dali ra kayo nagkuha ra gyud ni siya lisensya mga amigo kay para yang GCash ma-verified kay kung natay lisensya natay mga ID nga valid ID ma-verify atong GCash, so nagkuha ra ni siya og lisensya kay para ma-verify yan GCash. So pag humandawan ay daghang istorya ani din tayo Mari namnam, right, diri mga na maniud to ta diri mga alas 2 na ni kapin pero gusla na gyud ni siya pero okay ra. Tirada gihapon ta to tong migo ra tanaw na to order. Kuyawan ko sige order ni bataan ni nag-order ri og limpo nga chicks og single mom nga lechon manok na raw katang lamian na kaon kag banat diago kay imo man ning gasto go. Nag-order sa siya Coca-Cola nga dalaga diha kay uhaw na gyud kay sa mga dalaga. So inyong migo George ni kumot na sa clutch tirada pag primera na gani ra na wala na segunda largo na gini sa kwarta mo kinta pag yun na tuwara ni drive na naunta ko'y gusto mahitabo kani bitong kuan kaon dapat kaning magkaon ta nabon ta tay lisensya no example anang ma-merch dita ba sa mga silingan sa itong mga iga-aga unta ka nang pag mo-merch di unta tanong tay pakita ang lisensya nga kaya registrado ta ning kaon nga pwede ta makakaon dre nya ang mga way lisensya di jud ka kaon gyud pag iga-agaw ta unta no iga-agaw ta nya wa kay lisensya dala adi ka kakaon kay kung mukakaon ka diha nya mabantian pag check sa imuha wa day kay lisensya pwede ka dakpon ingana ra siguro mura kung gusto mahitabo og mahitabo man galing na basin pag mahal kay na nga lisensya ba tinga mo kuha kog lisensya oy buang mao na gud na basin asa na gud ta maabot na nakakaon gyud ta kana gud ta lisensya ado gud ta unsa kay nindot ipangalan na to ana nga lisensya no koy na may driver license na may mga unsa pa na nga mga lisensya diha siguro pwede na to na ihimong eating license wala ra gigutom ra ta giguslar ta inom ra to nagcoke na para mahuwasan tayo klaro ni